Ako ang klarohon mga igsoon nga ang rapture dili gani kaabot og usa ka minuto. Nasamot ng dili kaabot usa ka oras. Og syempre dili ni inadlaw usa ka adlaw nga panghitabo. Twinkling of an eye lamang. Man atong siguradoon na daan atong ginabuhi kay ang rapture mga kaigsunan ingnon ta mo dili ni siya tiaw nga panghitabo kun mahabilin ang usa ka tawo sa pag-abot ni ining hitabua. Usa ka makaguol nga sitwasyon, makita nimo sa palibot ang sitwasyon, daghang mga tawo makita nimo mangita sa mga nangawala. Dunay inahan mangita siyang anak, dunay amahan mangita siyang anak, dunay anak mangita siyang ginikanan, dunay mga paryente mangita silang mga paryente, dunay mga tao nga wala kay balog unsay ilang buhaton, human mahitabo ang maong event. Busa ang pangutana, andam ka na ba? Si Kristo na ba si mong kinabuhi? Si Kristo gidawat mo na ba? Doon na ba kay relasyon nga na kaniya? Suod na ba nimo ang Dios? Mo na importante kaayo. Gisimba mo na ba siya diha sa espiritu sa kamatuuran? Gibalaan mo na ba pinaagi sa pagtugyan sa imong kinabuhi ngadto sa Dios? Kay siya may mubalaan sa imong kinabuhi. Dili ikaw maoy makahimo niini, ang Dios lamang mga igsoon.